Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Adlaw da ay karong Huwebes no, pitsa 28 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Kung sa dili pa din no, shout out da ko sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay, grabe na sa akong gipang-upload no nga mga sugilanon nga gikan sa aming drama. Salamat kayo sa pagsunod no sa mga sugilanon, bay no. Ang suwatang pagkaroon, pinadaan kini sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangalan nga Anton. Sinubat kini ni Ray Arellano bahin kini sa iyang bana nga nasakpan nga namayot. Pabalik din nino sa pagpaminaw para atong masabaybayan kung unsay dugukan ng sugilanon. Sa kun ako kapasultihon no nga ang sinder si Anton. Kaya ko problema ba ni sa sayop nga pagtuo sa kong asawa ba? Kay ang pulos naman gud may nagduda sa usap-usap. O kung nga na problema magtumayo ani, ingon man gud ani ang mga nahitabo. When love was new, it was grand. Pre! Oy! Pre! Come ko ni! Oo, lagi pre. May kiniyar ka sa gawas na. Pre na to, pustilan na. Anak ni akong gwapong kumpare. Kumusta man, pre na to, ya? Kining pre. Kining, doon na lang ipunta natin ni mo, bro. Ay lang sa Sabah suban ha. Ay lang Sabah ha. Ato lang ni pre. May problema, pre. Usa na, bebe. Kaya ito may atong isang yaw. Isang yaw. Ay, isang yaw. Binuang rin Pero kag si Brad Mario Talatuyod. Binuang rin ako. Sige, sulti ko na. Unsa man na? Bayan sa unsa Kuha na? ba? Nakasuway ka ng pamayot? Ha? Nakasuway ba kang pamayot? Patong, pre. Uy, nga naman ikaw. Nakasuway na ka? Hindi ha? Uy, words, bro. Yan yung usapay ka pre. Kung ba, prinuta na ako ni mo. Kung isa may lubihon nagpamayot ka, ako ba o siya? Oh, natural. Ikaw may lalaki. Feeling babae ko na sila. Mo ba? Mo rin, ang laki mo lubi. Mao di ay. Daan, pagyo ko na, pagyo ko. Nga naman. Kuhaan ka na, nabali, mga taon itong amua tao. Ha? Sa nabalik? Nabali itong amua. Yahak, ako kay Bao, first time pa magkito na ko. Mauna ni Ron. Ikaw na doon may na-virgin na noon. Nga lagi pre, sakita lagi pre. Bantugra, bantugra, wag ko kailan mo layo pa ka kay. Nakita na ko nga, pagpaduong ni mo ba? Wag ko kailan mo, ikaw ba kay, nausap mong linakta ni mo? Sakit mo good. Paska, ang buwangan ni mo. Anong misuway man sa taong ka? Pera naman taon ta. Ingon, palitan ng cellphone. Ipalitan ka pre. Telepono, hindi gipalit. Uy, anong nang misugot man sa taong ka? Napapalit ko niyang motor para tauratan ako sidecar ba? Para tricycle. Ipalitan ka? Palitan kong tricycle ga mugbukig tiil. Sikal kan si mana pre, gilubi ka. Usara may sulti niya pagkaman ng lubi ni mo, ha? Usa may sulti niya? Gingna ko niya, gihikap ko lumit sa paksita. Umot itay! Noon sa kadihaan ko Huwag nag-isim ang kang ikaw ng usa. Day, Alma, nalingaw ko nung na. Ha? Ano sa may gano'n na dahil ni Ay, mo? dirim ko pa rin nato yun ha. Nagunsa di ay? Nag-storya lagi mi. Nalingaw ko sing storya, we. Nga naman di ay, naunsa man. Nangutanang ko dyan ako, ganyan ako nakasuway ba ko nung pamayot. Unya? Ako ging nangawa. Unya? Nangutana siya kung kinsa kuno nila ng bayot, kung kinsa kuno nila sa bayot ang mulubi. Mauto nga kung ging nga, siyempre, ikaw yun na ang mulubi kay ikaw may lalaki. Ang mga bayot, babae may nalang feeling sana. Mauto, nakatawa ko. Kamingon mo ko siya nga, di sipyat dito ako Unsa sisip niya? Sayop ko no, kaya siya may gilubi sa bayot. Anak, nagati na lang hitabuan. Haka lagi. Unya ikaw, basig na mayot mo ka ha?
Hapit na may mag-away sa kasawa kay mamay na susi ang utok na basin ko nung namayot ko. Walang kumasultis tinuod. Ibaga ba yan na eh. Gipasangin nila manuon ko niya. Unya to. Uy, hala, uy. Anak ra ba yun ang ubang mga laki, Mari? Usahay madaran na sila sa mga bayot. Kay maayo mamagam ang mga bayot kay nato mga babae. Kaya nga no di ay, Mari? Lain may nasusa kong nahuna, Mari. Uy, Ha, gawin sa? nga basig namayot sa dakong bana. Kaya nakabantay ko no, usahay. Murag pirmi na siyang may bagong sinina. Gani karon bag-o grilo. Hala, kuyawa to anak, Mari. Basin, hala, pero Mari, panid ilang, Mari. Lisod ba sa nang mamasangil tayo dito nga wa ta ebidensya. Panid ilang kung tinuod ba yun nga kuhaan ka ng na mayot siya. Basta dili na tinuod. Sige, sige, Mari. Sugod karon panidaan ko ng akong bana. Day, mutan na ako mo ba? Oh, mutok ka na kanisa sa tinuod nga namayot ni siya. Day, stoy. Tugan ka. Tugan ba ka? uy? wa pa. Sige, sulti. Unsa man na. Gwapa ba ko? Namayot kitingali ni siya natakdan. Day, uy. Anong nangutana man ni siya? Gwapa ba kuno siya? Straight wag ka ba ko ba? Nabayot ta ka? Sino ba yun? Ano may gumagang gwapa ba ka? O si gwapa ba eh? Nangutana ka na ako og gwapa ba kuno ka? Dili, uy, patak ko ba lang ha? Ang akong pangutana, gwapo ba ko? Dili ka gwapa, gwapo! Gwapo da ito? Dili ito gwapa? Dili, taka mo lang ka? Nangutana ko na mo, gwapo ba ko? Buta ni mo, Anton, ay. Ang ako na ibawaan, nga way gibuhat ang Ginoo dinhi sa kalibutan nga bati. Ang tanan pulos gyud gwapo, gwapa. O mao ba day? Pero ambot lang, o kinsa naghimo nimo. Ha? Tuog na niya, kay matuog na sad ko. Giduka na ko. Oh, sige. Matuong na. Uy. Nakabantay ko nga, murag lain ang mga lihok sa akong asawa. Mura maglikay siya na ako. Nabagkuan ko ani. Unya to. Unsa pre? Nausab na yung mga asawa? Murag mao na akong nabantayan pre. Nausab man siya. Kana mga tuog bitaw mi. Di na mo hapit no, di na sa hapit mo pagakos kay lagi. Matuog na kuno siya. Ikapoy kuno siya. Aw, kung tinuod lagi kapoy kaya mo sawa, pre, okay naman yung una ng reaksyon. Pero wa gani kapuya, pero murag maglikay ni noon mo nga doon na kay kinahanglan. Ay, doon na nainungdan, pre. Unsa ka nga may nungdan na pre no? Posible nga may lain nga nang gikabuangan ni mo asawa, pre. Pero kini, doda lang ni. Doda lang ni ato, pre. Di kita makatumbok nga maog yun na. Kaya wala tayo ebidensya, di ba? Ay nga na buhato ni mo, pre, para masiguro ni mo nga wag siya gibuangan ng asawa ni mo. Panid O say buot mo ipasabot pre. Bantayi ang mga liyog, pre. Kung wag siya mga anomalya nga gipang buhat o gipang lakaw niya. Ay ang mga liyog ba? Bantayi ba? Kay masakpan ang maginan ni mo ba? Kay may ginaingon, pre, nga wag yoy asuma kumkum. Bitaw no? Mga panid lang, pre. Ayaw na sa husgahin na yun. Panid ang mga lihok. Mauto nga suka sa panasulti naman sa kong kumpare, nagbantay na dukos mga lihok sa akong asawa. Pero walang ko nagpaila niya nga nagduda ko. Patay mali lang yun ko ba? Unya to. Nara ko asawa, naglingkod sa may sofa. Murag doon na ilawang kayo siyang kiunahunaan. Nagunahuna tingali ni ayon sa o ni pag-ikyas din is bahay nga magkita sila sa iyang laki. Wala siya kay bao nga nagduda na ko niya. May pagtingin sa cellphone. Murag may nanawag niya. Hello? Isa ba? Di ba naingon naman ko nimo nga may banan ako? Mao nga, ayaw na Hello? Hoy! Kisa ka man panawaya ka? Ay nagsamukang asawa na ko, ha? Minyo kami? O ako ngayang banar, kasabog ka?
Bakit adala panawaya ka? Kung tao ko din kang guwayo na ulang. Nakasabot ka? Ha? Uya mo! Nayabag ka, oy. Ay, pamaka ka? Booking ka na? Katong nanawag ni mo, klaro kay itong laki ito ni mo! Laki ba si mong mata, oy? Day! Saan ka? Mga pakmaga! Pataka man lang kag sagbat diha, oy. Si mama tong nanawag. Unya imong gihadlok. Hanggaw ka man kang dako. Oh, wa man nga magsulti nga si mama ba dito? Paraw kagid mo. Gay! Ito ano eh? Sakit di ay ha, sakit. Huwat ako diha. May kuhaon lang ko. Ay paglakaw, diha ka lang. Huwat ako. Ay, asa magaday? Kuhaon ako akong pugakhang. Pabuthan ti ka. Oo, sa? Nayati na. Delikado rin. Sibat ko. Sibat na to. Sibat! Puwerting sipyatan ako kasi Mama Dolor dito nanawag sa asawa. Mautang milakaw na lang kung dali-dali kay nakuha ng to sis armas nga improvise. Karaba pugakang. Unya to. Ano, pre? Puwerting awaya naman sa asawa, pre. Ay, bisibat ko kadelikado kay nagkuha na ko to siyang pugakang. Ano ba? Ako mangko siyang gipanidaan kay nagduda lagi ko ba nga basig duna sa ilaki. Kay murag na usab ko ng iyang mga lihok. Murag mo islig na maggamay. Di nagduda hinoon ko. Basig may laki na ba siya ba? Unya? Mauto nga nasakpan ko na ko kay ako laging ipanidan. Kaya nagduda man ko. May nanawag man ko niya cellphone niya. Niya mao'y nadunggan ako nga maingon siya ay, Hello? Hello? Di ba maingon ko nimo nga may banan ako? Di, nagtuo ko ngayon itong laki nga nagsamok-samok niya. Mauto nga tungkol sa kong kalagot. Giilog akong cellphone. Ako may nagkisulti. Lagot lagi kayo ko. Ako kasabaan ka itong nanawag niya. Akong giingnan nga. Magkitan talaga. Kulat taon ito kagawin undang-undang yun. Nya? Uy, dili mga dito yung laki na nawag. Ang akom ko dito ugangan. Mamadulor mong ko dito. Nya? Oo, saman. Pero ting sukuan niya na ako eh. Iyago ko po silon sa iyang pugakang. Ay gani kinakasibat ko. Kaya gwa pa, Uy, siguro kag na rin kay katubag ni Maron. Oh, di pre, bida ba si Kang? Nagano pagkaruing doon ka? Mga pre. Ay, ino ta. Tapos sindang na sa lod. Ato tarito na. Yarang inunon nyo na to eh. Biya, ano? Danik. Kailan ng nani ko, kisam nas nani ko eh. Bida, salamat kayo, salamat. Say, salamat. Salamat kayo, Carlo. Nasad ko nasad. Lagot pa ninyo eh, Carlo. Carlo karon. Ay, sa ba day? Ha? Carla. Huh? Carla, ganar ka Carla. Bida sa di. Sorry. Raman ilang sa maglang sa nawi akin sa maning kauban ni mo gwapo ba yun? Ako ni ko Paris, Brenton. Ari na mo? Hala, uy, ka-cute lagi. Unsa man, gusto mo na mo ikatibol? Kisa may katabli mo diya, ha? Nay babae diya, para na mo duha. Sa na ikatable na mo. Ako di ay. Carla, propidas mo Carla ha ko. Kung ako niyo ikatibol, doon na mo libreng usa ka botilya. Nya ako pakapin ra ko. Ha, probida kanindo tana. O sa man pre, hundo na nimo pre, tod. O sige, dali. Para may kauban sa stable na mo. Ano ba? Kadiyot sa akin makuha ko sa pakapin usa ka botilya. Kadiyot lang. Nagmahilan sa kong asawa ba kay wa man to ko'y gibuhat nga dautan pero anong ingon man ni siya na ako pinagdano eh. Sagdi na pre, kalimti na mayo. Inom diya mayo. Pinga nga kay tubila ng baba nimo. Nga. Ay, no. Bitaw, ay ka pala. Kabangan ta ka, malimot ka sa imong problema. Bibi. Uy, ayaw lagi paghilang. Uy, damo sa mo, nakapati mo na. Uy, damo. Naway mo ka eh. Ay, dili man na sa waygod. Siya baya, bibi. Ay, paghila kay ni ako. Wag tangon ang imong kaguol, bibi. Pahiratan ang imong luha, bi. Karon, di na gyud ka makalimot pa. Tinuod gyud ni ayang ako mga pagduda nga bayot ka aton. Ha? Bayot gyud ay ka, bayot. Di ano? Bagas ka! Mao din usab ang tinagdan sa konsawa diri nako kay nagduda di siya nga basig nabayot ko. Usap pod kuno ko sa namayot nga walang musulti niya tinuod. Nya punan pa
kitaan ko niya nga, gikus-gakos ko tong bayot nga, gipahira sa ko mga luha, kay naghilak ng kanto. Misamot ang iyang pagtuungan na bayot ko, nga dili man taon ni tinuod. Ang samay akong buhato na di, palihog tabag di taon ko ninyo, usaman ko mo pasultihon, Anton. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning, good morning! Sa tanan na May itong adlaw sa reasonan, tanan. good morning! Labi na yun ni Ma'am Nenen Moreno, si Ricardo Moreno. Good morning nyo diha. Ma'am Fabercal, diri sa Bayercal City, good morning. Salamat kayo. Nya, Ate Jejek? Kuya Alan, magpasalamat ta sa mga mama, sa mga papa, sa mga auntie, sa mga lolo, sa mga lola. Nga, pirmi yung nipalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, pirmi ang mga bata. Nya, gawa sa dana. Para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom sa Diamond Yema o BM Special. Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Crunchy Crunchy. Crunchy, lamig yung kanana. Kani, among gikaon. Unsa may, Paulitos makaroni krasa. Crunchy. Crunchy kayo. Labi na yun ang kuan, tasty fish cracker to sa gawas. Mo ilang gilugan taon. Salamat kayo sa Diamond Food Trade Incorporated. Nya mga bata, inong gibudon pipitabliha. The best kay na imnon mga bata. Indot kay na imnon. Nya abti kay kanang dun pipitabliha. Nya Paulitos makaroni ka tasty fish cracker. Mga itong usap-usapon. Sama ka sa nga nag-usap-usap mo nya. Ugum-ugum sa tag OBMA Special o Diamond GMA Special. The best kay na. Sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning ni Morikap. O labi na yun sa tanang mga tao nga namalit sa Happy Mart. Tulong mo sa Happy Mart. Sulban crisis na to dito. Happy sa kita. Kay Nicole na to. Dunay sa raskilid sa Happy Mart Baktan. Makahappy sa atong mga anak. So, ato na mo dito sa Happy Mart kay barato na kaya itong mga palalito nito. Sa mga tao po ni Kuya Nick Pepito, Dodong GR Pepito, Ma'am Shen Pepito, sa iyang Bromage Pets nga, bisag kung sa inyo gusto sa inyong panimay, naa ka na sa Bromage Pets. Tawagan lang ninyo ang Bromage Pets. I-type sa Facebook or diba sa YouTube, burag na sila. Na number ya, tawaga kung sa inyong gusto. Labinag ka mo mga tao nga busy kayo. Tungkol sa inyong trabaho, di mo maka-atiman sa paglimpyo sa inyong panimay. Tawagan lang ang Bromage Pets kay sila na bahala ng inyong panimay. Limpyo ho nagmayo. Nya, sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kaki, Ma'am Casmer, araw nga ilang mga tao ang gipagamit nga kape ang said Panyawan Coffee Mix. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Kay kining kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang si Panyawan Coffee Mix. Mao giniimnon sa taga-opisina kay kondisyon mo ka. Why trabaho nga dili mahuman tungkol kay di magkamagduka. Mga driver tricycle uban pa mauna kini lagi pang inom ron ang said Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Labi na gyud sa opisina ni Lister Daan diha sa Talisay City, ang asa sa mga anak ni Tiban nga nimo konsilor puli ni Tiban ang gipagamit nga kape, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban og ni Konsehal Francis Paris sa Cebu City. Kaping matapang pod ang kutaw ni Daimirna or si nga maoday na ring maoy ko taon ang kaping matapang para sa ilahang mga kaning mga constituent nga suroy nila din ha, mga bisita nila. Salamat kayo. Nya Ate Pres? Okay, o gago sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nagbintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutasog sugar, ingon man ka ng bukol-bukol nato sa itong kalawasan. Ato nang imlan og Said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katuluson sa kaadlaw inom. Sa buntag na ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa di uto ni mo maoghapon, usag hapon ka kapsula ng imong imnon, una ka magkaon sa imong padiudto.
Mao gyapon sa gabi sa di pa ka makaon sa mapanihapon, inom na sa daan og sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang dato na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na magkahadlok. Tungod kay doon na day makatambal ana, kana mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula. Sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon lawas, bas Kugon. Salamat kay Ate Pres. Unya sa tanan po nato mga kaigsunan. Salamat kay ninyo ha. Kamo ang nagimog number 1 sa tuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Number 1 sa tuang Sedlenimit Oil. Kamo'y naghimo ni anak. Thank you kayo. Nya kita na. Ibaw naman ta. Dugay naman kita na sayod nga kining atuang Sedlenimit Oil. Tinuod gining utabang na to. Muwagtang sa atong mga panuot, pamaol, padakit sa kalawasan. Barikus bins, katul-katul, kuto sa kapatan. Ilikay pagita sa dinggi sa atuang Sedlenimit Oil. Nga anarama palit sa butika ni Badwin. Tinuod na sa butika na kita palit pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal. Ila lang itay pang Panyawan Herbal. Niya makita tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sedlenimit Oil, Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukira nagpuyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay hatod pa sa inyong panimay. Bam! Good morning! Ang mga garden duties dito sa High Precision Laboratory. Rinier Belarmino, Wilson Ogario, Jumel Abing, Michael Terrio, Ricardo Adunay, Raymond Tonyacao, Marlon Erojo. Una natin nasugat yes downtown nga naglakaw, no? Siya ikaw mo talas di YHP, maminaw ko na siya na Mero Ahok, Absurigaw, Socorro, Surigao del Norte. Matadrama mata Socorro. Oh, dito. Kita si Manubal sa una. Kita Steven, saan? Socorro, Benito. Ano sa to? Dito sa kwan sa Santa Monica, Siargao, ano? Santa Monica. Kumusta ka mo diya? Frederick Cutar, Alon Kalichuma, Virginia Yol Alinas. Ayaw ka magkalimot ha sa ato ang pagpangaligo atong Celebrity Kojic Beauty Soap o doon na kani mga sangkap nga glutatayon o papaya extract para sa ato ang blackheads, whiteheads, itom-itom, up-up, katol-katol, pugis-pugis. Ado na po yung natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Celebrity Kojic Beauty Soap, atong kutis artista, kutis porcelana. Mangutan na lamang sa butika para original lang ato mapalit ha. Mas mayo nga doon sa kanina nakabutang Tatak Sid Marketing, SCAD. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Okay, salamat kayo kanyong tanan. Nya sa ato mga kaigsoon, no? Kita nasayod kita nga kinig yung toxin maugin mo daot sa cover sa ato ang cover puto sa atong blood cells. Nya atong blood cells importante kani. Kay kini atong blood cells tinarong niya, kini atong blood cells maunti gatod sa oxygen ug tubig sa ato ang kalawasan. Kung madaot ani mistiki mulapot atong dugo. Unya unsa may tabo? Masakit kag major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease. Sisog man pa natong balatian mo na kinahanglan ka inom G-Detox. G-Detox kada adlaw. Oh, mura nag-maintenance mo. Maintenance ginaani mo. Ang G-Detox mao ni tigwagtang sa mga toxin sa tuang kalawasan. Maintenance nimo usa ka kapsula. Usa ka oras sa di pa kamukaon. Unya kung doon na kay balatian, kinahanglan katulog yun para dali ka maayo. Buntag udto hapon usa ka oras sa di pa kamukaon. Pero inan gyud na nimo 8 nga to sa 12 ka baso tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang magpabilin nga lig-on atong kalawasan og nindot ang atong vital organs kinahanglan mo inom yung kag G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog kay mao kini mo tangtang mo flush out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo dato karong adlaw. Si Anton, Ate Pres. Anton. Kalis dudong Anton, sakpa siyang asawa, Ate Pres, nga murag na mayot ba, pero din bayot si Anton. Ang katong lalaki nga ni Duol niya, mao to'y bayot. Na mayot siya.
Ano, lalaki siya kanang, mura ba kanang, butang na to, ang na, may hostess nga babae kani, hostess nga bayot ni siya. Mo siya entertain sa mga mag-inom-inom. Nya naabtan siya nga asawa nga gigakos-gakos sa taon siya atong bayot. Si Anton may naaan og bayot at ipresya. Bayot gyud ay ka ana. Nam siya kumari ko si Sulsol. Nga batay na imong bana mariwa sig bayot na. Mao na iyang problema ron. Nausab ng tinagdan siya nga asawa taon. Ay nagduda siya nga bayot ko no siya lagi. Usapod ko no. Sa namayot nga wa malang na usapod kuno ko sa mga namayot nga walang musultis tinuod. Nya punan pag yun gakitaan ko niya, gigakos kog bayot, nya gipahiral pag yun taon iyang luha ate pres kay atong higayon na naghilak siya tungod sa nitabo nila sa iyang asawa. Naghilak siya, wa siya kasabot. Mautong sakpan siya ate pres. Mautong nitabo. Tayo siya, unsay may kumbuhaton niya akong asawa. Paliog tambagi ko. Kung kami pasultion, Anton. Do, Anton, sultiin na kayo mong asawa sa tinuod nga katong itabua. Bayo tong nagkuhan-kuhan mo. Nagila ko atong itabua. Mo na nga. Nakitaan ko ni mo nga gigakos-gakos ko pero dili ako'y bayot ato katong nagakos-gakos ako. Pero wag yung kumamayot ako kasuway, anak. Mga nila, sultian yung sinuodong. Eh, pagkuhan-kuhan. Ay, ito na kung sa gadas bayot, ito sa kuy angay mabayot sa taon. Ikaw ate preso, sabi mo kasulti. Mo na nga. Kung nagduda siya, panidaan niya. Mana? Inya, Nga. dili gid bayot. Di bayot ay kay lain Ano man sa to. problema niya, Yan, dili tanong ka na bayot. ito, masan ka gyamaman sa bayot. Gibuwag din siya ang asawa sa pres. Pagiyaan ng bayot. Bam! Ikaw bam! Nawaday niya speakery. Nga, di, wak na naman minaw ko no. Bumana sa script. Ang kani Goliath, inon tampo nga kani ilang pa nagtiayon. Murag nakalimot nga sila sa pag-ampo. Kay naani mo mga pag-ampo, dili makabaton ug madautang una-una. Kay mo lang itawag sa Ginoo. Kay ko ari kas Jeremias 29 versikulo 11. Ako lamang ang nasayod sa ako mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon. Inay maalaot og paghatag kanyog kaugmaon nga inyong gipangandoy. Sa ato palagi kanang na ang kuwang ang ato ang pagpuyo sa pagampo, wala kitay Ginoo diha no. Daghan ba mo kwarta, daghan ba mo unsa dinha niya, sige lang mo glales. Wa kitay mga pagampo aron giyahan kamo no. Kay mga naraba si Jesus nga ako ang dalan, ang kamatuoran og ang kinabuhi. So wala ka mo ipagtawag sa atong Ginoo, sa atong makagahom. Sige lang kamo og glales. Ingna imong ang sindir nga si Anton. Anton kana na ang imo asawa pasag dahil sa niya ikaw kay ikaw may nagpatambag karon ingna siya nga dai murag kuang kuno tas pagampo kay naatas pagampo dili man ta magbaton og mga pagbati nga mga pagduda. Wala kita mga pagduha-duha. Kay ug ariya pon pukas Leviticus 19 verse 17 kun wa ko masayop kingon man dito nga prangkahi siya aron kung doon na kay kasilo, prangkahi ang imo sikataw para di ka makasa. Sulti igod siya sa tinuod. Unya sa ako nang ingon, ikaw may bana, ikaw dili man ta angaya nga ikaw mo moagnay nga magampo kita. Ikaw la ingon kay murag ang imo asawa pa sa daan ng paghambin sa mga ingon ana mga butanga. Iya puro lang gyud mga pagduda ko sa suya. Just pray unya lamdagan sa Holy Spirit para masayod ka mo kung unsay maayo unsay dautan inyong gibuhat no kay magsige mo glalis ingon ana ron katong kauban nimo tuluman mo katong bayot katong imong amigo ug ikaw pwede imo pasultihon kadto si natoy man siguro to Anton Adi siya ako may si ang Anton may sinder si Natoy kung kauban niya giinom pwedeng iyahang patabangon tong sulti sa asawa nga mao ni tinuod nga sitwasyon ha aron malamdagan og dili gubot ba sa inyong kinabuhi oy ultimong pagpangatog wala gyud mo love kay magtalikod na lang mo mao gyud lamang ka mahimo sad nga mudangop kas pagampo ari ka mo tawag sa kuan ay
si Raphael Archangel maoy gisgutan aning katnong istorya ni Tobit nya si Tobias sa kabaton ng asawa nga nagampo sila before sila nangatong ampos magtiayon nga Ginoo kuha ko si Sarah dili tungod sa kaulag kundi dili tungod sa katarong yang po ng asawa amen og nang higda sila ingon ana no ana tawag lang po kay inon ta po Saint Raphael Archangel para doon na mo'y guide, magayran mo, o doon na sad mo'y healing, patambalan ka mo. No? Salamat sa magpanagat itong tulaman naman. Kung ako ang Pasol Tihon.